Uy, Manghod! Asa man ka? Ya, di na ako kaya diri ya. Gutom na kaayo. Manghod, antusa lang gud atong kapobrehon. Kita mang tanan gipanggutom. Manghod, ay may biyai. Makakaon na lagi ta. Mura man mga yabag pod. Kabalo trabaho. Kabalo ba ka? Nga lisod kay manarbahog sa gingan. Daghan magkasing trabaho ya. Mamakal leta. Manghod, hulata lang makadaog pa sa lasto. O tanawa oh. Way pagkaon pero na ipampatan. Manghod, magulat ta. Maabot talaga ng swerte. Manghod, ayaw mi biyai manghod. Te, gutom na kayo te. Tulog adlaw na taway kon kaon ani. Antusa lang ba? Antusa lang. Ani na lang Manghod. Kami na lang manarbaho, bili na lang ka diri. Kay kami ang maguwang, dapat kami ang mangitag trabaho. Tama, ikaw baya mong manghod no, palangga kay kanamo. Bili na lang kadiri manghod, kami na lang manarbaho. Tama sila. Tama imong mga ate kuya. Kami na lang manarbaho. Gani no. Lami na kayo magpalit og Starbucks ba? Starbucks imong mata. Nangapas mo na maganita. Paita mo tani kinabuhi ah oy. Manghod, paminaw ha. Dirira ka, manarbaho ming tanan. Sige ya. Te, balik mo niya ha. Huwag ka kaon. Sige Manghod, dili na mi. Ibalik mo ha. Unsa naman ni oy? Dugaya pa na namalik. Unsa man po mga igsuunan nito katugag para trabaho di pamalik. Luya na kayo ko ba? Ya. Te. Ya. Tabang. Sana mo na. Yan ang ako man. Tungod ni mo ya. Gibiyaan nato atong manghod. Wala lang tanan narbaho, di unta siya may ngani. Why Diyos niya? Pangilom niya! Ya, nawala ka ko ba? Unsay pagkaon natos mga bisita. Ay, kabala ka, Manghod. Namo kagipalit baboy diha. Hindi pwede ni. Hindi pwede ni. Ano na buhay man ka? Kadlo ka ni oy. Hindi pwede ni. Hindi pwede ni. Hindi pwede ni. Ha? Ha? Namatay ko sa gutom? Hindi karon? Mamalit na magbaboy? Haya-haya pag yun.